Saluyo og katawa sa mga suguranon atong susihon og unsad syud ang kasaysayan ning maong lugar. Ang sugod kung sa inengles pa nagahulugan og start, ang lugar nga sinugdanan o kung diin imong masaksihan ang panag-abot sa puti og itom nga balas. Usa ka selebrasyon sa kasadya og hudyaka ang imong masaksihan dinhi sa lungsod sa sugod. Usa ka pasalamat o kapistahan sa patron sa lungsod nga si Santiago de Apostol matag Hulyo 25. Ug dinhi masaksihan ang usa ka dekada ng pagsaulog sa Panagsugod Festival, kauban ang mga suguranon nga nakighiusa og nakigtambayayong alang sa mabuluko nilang selebrasyon. There's more to sugod ug atong sugdan ang pagsadya. Dali na mag-uban kita ug atong sugdan ang paghudyaka alang sa kulturang suguranon sa ilang mabulukon nga Panagsugod Festival. Magsayaw-sayaw na ta, magsugod na ta. I formally declare the Panagsugod Festival 2017 open! Salamat sa imong pagkampo o panabang. Ikaw ang mong gabay sa kamulahanan, di ako kaming tanan. Ang mga lumulupyo sa lungsod nagkahiusa og nagtinabangay alang sa usa ka mahinungdanon nga kasaulugan sa ilang lungsod. Ang Panagsugod Festival nagpakita sa naangkong kalampusan sa lungsod pinaagi sa mga nagsunod nga mga tradisyon sa mga suguranon. Dinhi atong masaksihan ang lain-laing talento ug sa ilang pagkamamugnaon. Biduyog sa kasadya sa mga suguranon sila si Gobernador Junjun Davide ug Vice Gobernador Agnes Magpali kinsa nahimuot kaayo sa tinuig nga selebrasyon. Kanunay kitang magpasalamat sa kahitasan, kay kita gigiyahan, gitagaan kitag mga opisyales nga mubati gayud kaninyo. Ubos sa pamunuan ni Governor Junjun Davide, kansang mantra, ang kalambuan sa tanan, apil tang tanan, mga kababayan, kabataan, estudyante, mag-uuma, mangingisda, mga negosyante, kitang tanan, magdungan, paglambo, kay apil kita sa programa ni Governor Junjun Davide. Makikinunan sa kauswakan, sugod, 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 sinugdanan sa pag-ampo, sinugdanan sa kakugi. Iya kita, iya kami subais ko, upan namong makauban sa Kapitolyo, aron na pag-uban kaninyo sa pagsaulog nining atong kapistahan dini sa sugod. Makaingon po kung kamo dini sa sugod, ulahan kayo gayon kamo. Kay dunay inyong munin duranos trigan nga kanunay gayon nagtanaw sa inyong mga inyong welfare, inyong kaayuhan, inyong kalabuan. Salamat kayo, may hapon o malipayong fiesta kaninyong tanan. God bless all of you dinhi sa sugod. Ikaw ang mong gabay sa kamulahanan, di ako kaming tanan. Ganto sa Diyos, sa kahitasan. Sugod, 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 sinugdanan sa pag-ampo. Ang ikatulong nga presentor nga mao ang kulturang suguranon maoy ni patigbabaw sa paugnat sa sayaw ug milangkat sa tanang minor prizes ug sa kampyonato atol sa gipahigayong showdown. Katawang mahigog maon, ang uswag mo ipadayon. Sugod, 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 sinugdanan sa pag-ampo, sinugdanan sa kakugi. Sugod is so good. Among nasinati ang mga tamis na mga pahiyom sa mga suguranon sa Panagsugod Festival nga nagpamatuod nga kita daghan pa kitag angay ipasalamat ug magpabiling malipayon. Maong sa sugod, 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 manganhi na kita sa sugod. Kini si Sam Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita.